mga gagmay ug pinong tunob, apan luyon niini ang dagko nga damgo sa kinabuhi. Sulod sa taas nga panahon, ang mga lumulupyo sa Barangay Irene, Apanangon ug Upper Uwakan lungsod sa Himalalo, nag-ilaid sa oportunidad nga unta makatunga ang ilang mga anak sa usa ka sekundarya nga eskwelahan nga dili nakaayo halayo sa ilang uwian. Kanang makeshift namugna ra jud na sa hugpong sa mga tawo, ilahang gitagbuan yan ang mga materials nga gigamit katong mga daan nga mga scene, dayon ang mga gipang haligi, ang mga daan nga scene katong sa mga guba-guba nga gikan siguro to sa mga guba nga building sa munisipyo, and then ang mga tawo nagdala na og mga kawayan para ipurma siya og para alaptan, and then haligi, kahoy po, nagdala na po sila og kahoy para haligi, voluntary. Para mamugna ra gyud ang Apanangon Extension. Ug bunga sa tabang gikan sa LGU, nakapatindog sila og konkreto nga classrooms para sa nagkadaghan na populasyon sa maong tunghaan. Apan bisan pa man ug malampuson ang tinguha sa eskwelahan, dakong hagit gayud ang gilayon sa mga kabalayan sa ubang mga kabataan. Ang uban, mumataog sayo sa kadlawon para magpreparar na. Dayon maglakaw og halos 2 ka oras usa makaabot sa ilang eskwelahan. Dungagan pa nga usahay, ang daot nga panahon babag sa ilang pag-abot og sayo ug hamugaway nga paglakaw. Ang mga taga-Barangay Irene ang pinakalayo na gayod nga barangay sa Himalalod, na boundary na sa Negros Occidental. Mukabat pud og 2 ka oras nga lakawon sa mga bata. Apan swerte lang ang katungnaan ay mga motor kay medyo harohay ang paglakaw. Sa pikas bahin, sa amihanang kasagpan, lisod pud kaayo ang naagian sa mga kabataan kay halos 3 ka buntod ang latason ug mga sapa. Wala pay labot ni ana ang mga pilapil nga ilang ambak-ambakon. Pero kining tulay nga kawayan nga natindog sa panagsamang pagtinabangay sa mga amahan or gitawag kini nila og tagbo. Nakatabang gayud og dako para sila makalabang panahon sa kusog nga ulan. Wala nakaikyas niini ang grade 7 nga estudyanteng si Janjan. May taytayan, wala. Naara. Sige ka ma. Kinama sa tagaan Panangon. Sa iyang kagamay, naanad na lamang sa maong agianan matag adlaw. Ang silingan ni Janjan nga sila si
Ethel ug Nene. Pareha ra usab ang kasinatian mahitungod sa ilang pag-eskwela. Boundary na sa kasikbit nga lungsod sa Himalalod ang ilang puloy-anan, ang munisipalidad sa La Libertad. Sig mag-ulan, kaya di na mahadlok ang ulan dyan dyan. Daragin mo yung mga raincoat, payong, ana-ana. Payong. Dyan dyan, magpayong ko kasi. Sahay, mag-plastic. Plastic. Dyan dyan, ikatulungan ka absent, ikaw ikapila. Wala. Ay, wala perfect attendance. Sa ilang paglatas ni Janjan matag adlaw, usa sa ilang maagian usab ang balay sa estudyanteng si Jericho. Kanang inyong balay dong, dili rat na maagi ang sapa, ikan diri. Magi. Maagi dyan ang sapa. Umutas ang baha, gulat mo yung mahupa o narayagianan sa tao. Kuan, tetayan nga kawayan. Og mahinay ra makaagirang. Anong nagpadayon kung mag-ikag eskwela? Arog arog maabot ang pangarap. Aron? Arog maabot ang akong pangarap. Silang Janjan ug si Jericho. Kani silang duha dili man ni sila pala absent, sige man ni sila og kuan kanang eskwela. Nya mga buotan ra po ni sila sa klase. Dayon kanang bisagan ni sila kanang kaning usa si Janjan gihangga. Pila ka adlaw wala pa gani kay maayo iyang hangga. Ni eskwela na mo to mong gi kuan usa kay basi makatakod niya siya ang classmate. Then si Jericho, okay rin po niya sa amuang klase. Kay dili mo niya siya buluyagon. So, si Jan Janjan. Dili po niya buluyagon. dili na sila buluyagon na silang duha. Sila magkaton kay may grado na ng ginikanan. Usa ka agianan apan lain-lain ang kaagi ug pangandoy sa kinabuhi. Ang kadasig sa pagtungha tinagik sa ilang mga pangandoy para sa ilang mga pamilya ug komunidad. Ug madamlag nga wala gibali ang kalisod sa agianan, ang gilayon gikan sa eskwelahan ug ang kalisod sa panginabuhi. Mao kini ang kaagi sa mga kabataan sa Uwakan Provincial Community High School, Apanangon Extension.